Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita tang timaan sa panaginig sa unay. Ay, manatay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala. Ang ayanugandam ikaw nga mukalawat kaniya niining bangkete. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen.
pag-ampo kita. Palihog sa pagtindog. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay. Kaming nagahandom sa inahan sa imong anak. Maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangungatan. Panaligpit ang dapat sa mga paglimbo o pagsulay sa yawa. Mapabsanin kami kagahangin kanino. O prinsipi sa mga kasalaluhan sa langit. Na pinaagi sa gabong sa Diyos. Nanganit sa imperial sa Satanas. O bansaya mga dotang espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan. Aron sa pagpukan sa among mga kalag. San Miguel Arcangel, pagampo ngadto sa mahal nga Berhen Maria, inahan sa kaluoy ug dugma, Santa Maria nga Berhen, kabus ako dili takos nga makasisala, ug nagadangop ako kanimo diha sa pagsalig ug paghigugma. Mibalog ikaw tupat sa imong anak, sa iyang pagbitay nga hinalatyon dito sa krus. Maron usab tupad kanako, usa ka kabus ug makasisala, ug tupad sa kanang pari nga nagahalat karon adlaw sa misa dinhi sa tibuok simbahan. Tubahan kami sa paghalad ug usa ka hingpit ug nagdawat nga sakrisisyo. At tubahan sa balaan ug wala mabahin nga Trinidad. Ang among halangdot niya. Amen. Santa Maria, inahan sa Dios. Palihog manglingkod ang tanan. Sa dili pa mo padayag si Father Edward Tabada sa iyang mga pulong pasalamat, atong saksihan ang sayaw pasalamat sa pipila ka mga bata sa Tonggo Chapel.